Mga kapobre, nasakay kong taxi kay ako amiga si Nini nasa sa doktor sa Lifeline Hospital. So adtuon ako kay akong tanawon kung unsay kalagayan kay dinhi mo gud sa abroad. Masakit ka niya, wa kay kaliwat. Murag luoy kayo ba? Luoy kita kung magkasakit. Mo ni pinaka ampingan sa unsa din akong kilig sa taas man. Nya taha murag lain kayo. Taas mo usa murag sungay man ba. So ako nga tuon kay ako sang kuanon ba ug unsay iyang kalagayan ba kung unsa ba kay nihubag man gud iyang tiil na nakuan siya na dakdak na kini may edad na 50 kapi na binas nini niya iyang tiil na ligas lagi sa kusina niya. Daktak man daw na siya niya. Ako siya atun kay ako laging tanahon kung unsay nahitabo kay dili gud lisod kay abroad tanon niya wala gitay kaliwat mo do ula to balisura lagi. So ako atuon kay tanawon ako unsa ni nahitabo kay luoy ba. So banila ko niug niya sa pag abot na ko dito ha. Okay, na ako sa ospital. Sa ospital na ko. Ako siyang ipangita kung asa siya sa kasakayan ni. Ningo man siya na ko, aim daw, aim. So, nyari na siya kay kasi chika ko, wala ka ba sa nitabo kay kubag yan, nyari lang daw siya, nitawag man siya ako, nyari siya nga. Nitawag siya na ko kay naalaw siya sa ospital. So ako ang tuon. So banila ko yun niya na taon. Nanak ko diri mga kapobre sa letter M. So sa room 22 asan naman scanan naman sa scan sa padapitan na saag no kani what sa dito nasa room 22 asan room 22 letter M 22 daghang yung tao diri mga kapobre lisod masakit yung tao ba so magpadapli lang ko kakabalo ka na yung mga sakit na mga tawhana nasaag man day ko nasaag ko may itagluan ko si panglahi nana ko sa letter M pero gihanap pala ko si Nini Asas niya kita ni mo day Pisto ka bino. Huwag mo kailaw eh, kaya gilay ba? Nausap naman yung itsura. Dami nasakitan. Naunsam di. Asa din yung kail. Nasaag pa dyan. Pinapunta ko sa basement. Napunta ko sa basement. Ayun sa mga palakaw. Palakaw sa magtanaw na ko. Saan naman na niyo eh. How you look? No problem then. Si Nini, siksi ra gyapon bisa sakit ang tuhod. Natingala ko niya kay kana si Nini, namong jud siya kilay good. Sakit jud kay ni. Kawawa. Imo din sa ipa-MRI ni para no ipa-extreme na siya, extrehan na. Okay. Lisod bikin atas abo. Di man ako matulid pag Dili po na siya arthritis. Di man ako Di po siya arthritis. Di man ako siya matulid nga. Bali ani gid gani kana ana. Kini dili ini siya ron. Inahanglan mo
Nya kalisod biya ni kay nagtrabaho ni mong nay bata nga bantay biya kag bata. Okay na si Malik. Nya. Okay man si Malik kay di ko siya naman sa kana. Nya kana hagdanan no. Mabita ningon ko nimo nga ni ipa-check up kay lisod kayo kung magmulo na wala tay kaliwat diri. Iya to. Iko ba dam kan yung 200. Kisa man katod nimo? Si Leticia. Nana Leticia. Ana ba sila. Pero kabaw siya na imong tiil. Oo, ibalugod siya kay balos siya. Tuloy isa ka adlaw lagi insig siya. Daghan sa doktor niya kay mura man siya online sa tikrom ba. Broken ako ni imong tuloy. Nyo kalisod ba si kag imong broken niya ang imong puso ug imong atay madaot. Ako anak ko siya. Talian pa niyo. Unang araw yung kurot yan. Paita no. Kinagin mo apekto na siya. Kinagin niya. Okay lang ang tagok sa kubang na sakit. Nyo kay lisod ba yan ni nga nata sa abroad ni watay masampo. Hindi matulog ko dili. Unang tiko ko dito. Kanino kana kagdan? Ako tiko ko. Oh, gid lisod jud kayo tong sitwasyon diri mo nang ningon ko nga kanang ipa-doktor ka kay ipa-check up nimo kay lisod may nang nakay mga panaggang ba mintras wala pa malamay. Mga kapobre naghinay ra mig tingog kinami sa ospital. Dagan pasyente dito. Kaya pasyente dito tanawa mga pasyente. Kumana di kagkaon ni? Ha? Oh, diri ko ma-hospital ka diri ko mag-check up ka diri ipasa-pasa man ka sige kag bayad tag 20-20. Naka-insurance? Nari guwapa. Ang bangko diri kay distancing. Nay distancing. Di wala ka tagay kwarta ni Leticia. Oh, kinalam siya tali. Pero talian na nila murag wa kanay murag ni Luz na. Ha? India man gyud ang mga doktor diri. Magmasta mga ayos sa mga hospital biya ni. O India man ang mga doktor diri. India kasagaran, Pakistan ug India. Kung gusto jud ka nga Amerikano ni dito sa Cleveland. Oh, sa Cleveland kay Amerikano jud sila. Hindi mga India mura man na sila mga trainee pa sila. Tuloy ito sa folklore. Hindi mo sabting ga yung English. Mutang na pag-isip sa pangalan sa akong insurance. Ito nga, ibat na may mga maditik kung kita na isa naman lang na sa Emirates ID. Only one card insurance and Emirates ID. Check there. Insurance. Ano ba pangalan? Name of your insurance. Sabi ko, check daman. Wala ka na ngayong password diri sa internet net. Na may password diri. Manghatag na sila. Oh, pirmi ako diri pang pap smear. Diri ko gikuot ako. Ito ba nga? Oh. Di pap smear ko diri diri ko na pap smear pero batik man diri. Basta batik. Uli ko kung hinduan ng matras. Hinduan pero murag nay guma isod. Dapat si Edita ang pagpapsmer kaysa kadaghan ng lalaki na nagtips. Atay gini mo bulgar ginis kamera na. Huy, si Edita be karon nabe iya mga anak sa Dubai. Mura ra bag kuan na. Chismis na gining ato. Nang ko nagihat ng chismis. Ha? Si Christine. Giblat naman ako na sa ako. Kita na ko siya sige ko sa Facebook. Sige kuan sa Facebook.
Black na ko. Naku duty ni 7 o'clock bantay bata. Antod magdaman. Hangtod alas 11. Tulo ra gud ka oras gud. Sa Inuayo. Hi Lord. Mauta na siya guys, aking kiang intawg lakaw niya. Ipalitan gid ko niya Jollibee. Nag-Jollibee mi oh. Jollibee. Nya. Itagago niya Jollibee taon ang iyang lakaw. Hinahinay lang taon. Sayunan ka duura kayo ang Jollibee ug ang hospital ga-taxi pa mi kay galisod siya lakaw. Pero sexy ra gyapon bisag kiang. Nini. Tanaw dire. Kay YouTube ba yan eh? Oh. Bisag kiang hala. Sexy gyapon. Mo na gingon. My friend, wait. Pasakayin ko siya ng taxi kay. Ha. Salamat sa libreng Jollibee ha. Oh, kita na lang ta amping. Ni, pag-amping ha, sige kuan sa ganan ba. Bye na, bye. Bye. Mga kapobre, ako sad, mulakaw na sa ko. Padung na sa ko sa work. Na ako'y trabaho part-time. Bantay kong bata, tulo ka oras, main na lang sad. So akong buhaton, ari ko agi diri sa flyover. Ay mintas wala pa naabot ang bus, dali lang ko kay sudsad malit. So sayang man po kung di ko trabaho, sayang kung tambay sa balay. I don't want to spend my time. If someone's pulling me to work, so I work. Because I don't want to spend my time. So mga kapobre, nako'y Jollibee. Chicken Joy. Akong amiga, gipalitan ko Chicken Joy. Ninini, so salamat sa Chicken Joy. May na lang. Chicken Joy. Kakainin ko ito mamaya pang abot na ko gikan bus. So, dinhin na lang po ito mga kapobre ha. So, salamat kay mga kapobre sa inyong subaybay sa video na ako. Sa laging suporta. Walang sa kasawa. So, mega shout out ni Australia with love. So mga kapobre, bye!